Kapin sa 2,000 ka mga running enthusiasts dinhi sa Sugbo ang nakighiusa sa Axel Run with the Heroes nga gipahigayon sa Brigadier General Benito N. Ebuen Air Base, Lapu-Lapu City. Ngayong taon na to ang ika-77 anibersaryo ng Philippine Air Force o ng ating hukbong himpapawid ng Pilipinas. At isa sa mga pre-anniversary activities ng ating Air Force ay ito nga ang ating Axel Run with the Heroes. Alas 3 pa sa kadlaw, nagsugod na og pundok sa Grandstand, Mactan Air Base, Lapu-Lapu City ang mga runners alang sa lain-laing category, sama sa 3-kilometer run, 6-kilometer run, ug ang 15-kilometer run diin apil sa ruta ang Mactan Shrine nga nahimutang ang statue sa giilang first Philippine hero nga si Lapu-Lapu. Ang nakanindot pod sa Axel Run kay unay kaayo ang mga runners nga makita ug makapapicture sa mga eroplano ug helicopter sulod sa Mactan Air Base. Sumala sa Commander Air Mobility Command, Major General Joanes Leonardo B. Dimaano, Philippine Air Force, labing bililyon kanila ang tumong og tinguha sa pagpahigayon sa naisgutang fun run event diin giablihan kini sa publiko. Ito ay naglalayon na isulong ang kaalaman ng ating mga mamamayan sa kahalagahan ng kalusugan, sa kahalagahan ng pakikisa sa bawat mamamayan among us para sa kabutihan ng ating komunidad. Malipayon ang mga runners ilabi na sa nahimong mga mananaog og finishers sa Axel Run. Diin duna kini nadawat nga mga finishers medals, cash prizes o gift items gikan sa mga sponsors. Dako ang pasalamat sa Air Mobility Command, Philippine Air Force nga nakabase sa Mactan, Lapu-Lapu City sa mga sponsors nga ning suporta aron matigayon ang Axel Run with the Heroes. Human sa maong pre-anniversary event sa Philippine Air Force, pagalauman pa ang daghang mga aktibidad kabahin sa naisgutang selebrasyon. Alang sa Dios o sa pinalanggang nasod Pilipinas, Aileen Navarro, SMNI DYAR.